Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon anata sa ikakatlo ag duha nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan. Nya gipahinumduman nata sa mga pagbasa kay hapit naman matapos ang atong tuig sa simbahan. Mga duha na lang ka Domingo, gipahinumduman ta nga matapos usab ang atong kinabuhi ug angay gitang mangandam. Atong iampo ang atong mga leader sa tibuok kalibutan nga dili lang mangandam sa atong lawasnon nga panginahanglan kung dili usab sa kalagnon nga mga panginahanglan. Mahunong na unta kining mga gubat nga mao'y makalaglag sa lawas ug sa kalag. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit sa atong mga slots nga unta tagaan sila sa Ginoo sa kaayuhan sa lawas ug kalag, labi na gyud sa kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nagsidlak nga masiga ug dili gayud muawop. Sila nga nahigugma ug nangita kaniya, masayon nga makakaplag kaniya. Dali siyang magpaila sa iyang kaugalingon kang bisan kinsa nga nagtinguha kaniya. Bangon og sayo sa buntag, aron pagpangita kaniya, ug wala kay kalisdanan, hikaplagan mo siya nga maglingkod sa imong pultahan. Ang inyong pagmatngon sa kaalam, mo'y pagkabot sa hingpit nga pagsabot. Kung mangita ka kaniya, sa dili madugay makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna, kay mangita siya kanila nga angay kaniya, o hikaplagan kaniya bisan asa ka. Maluluyon siya ug muuban kanimo sa tanan mong huna-huna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag, giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. Ang akong kalag, giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. O Diyos, ikaw ang akong Diyos, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag, giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. Sa ingon nagatutok ako kanimo, diha sa santuaryo. Aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag, giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. Sa ingon niini, daygon ko ikaw,
samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalan. Ug sa masadya nga mga ngabil, magday kanimo ang akong baba. Ang akong kalan, giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Dios, hinumduman ko ikaw sa akong higdaanan, ug latas sa pagbantay sa kagabion, magpalandong ako kanimo. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kasadya. Ang akong kalag, giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug gibanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini: kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang nabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod niining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno og lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhonon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ani ana ang pamanhonon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana kay hapit na mapaong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug alang kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamo inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, ang danghag nga mga dalaga, og misangpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang requirement aron ta makasulod og langit mao gid ay ang pagpaabot. Magpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo 24/7. Gilingi ay mong tupad ing na nagpaabot bakas pag-abot sa Ginoo. Ay usahay daghan kay tagipaabot atong bisita gikas abroad, ang atong sweldo, ang resulta sa atong exam, ang pag-graduate sa mga anak sa college, nga mas stable na ang mga anak, daghan kay tagipaabot nga wa gyoy relasyon sa atong kaluwasan. Way relasyon sa pagsud og langit. Paabot nga mahalin ang yuta, paabot nga mahurot og palit ang slots. Ana, pulos-pulos kini siya paabot nga dili kayo related sa adtos kinabuhing way katapusan. Ang nindot ding paaboton nga moabot si Kristo sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam sa Dios nga mao si Kristo anaara sa atong pultahan. Unya inig kabuntag kuno, inig mata nato, ato dayon siyang pangitaon. Aron makaplaga nato siya, dili lisod pangitaon ang Ginoo. Karon unsa may sunod nga requirement aron makasuod tas langit, gawas nga magpaabot ta, kinahanglan di ay dili mapaong ang atong suga.
kinahanglan magsiga ang atong suga. Yung kapader, ang among suga dito sa amo, electricity naman, dili naman katong lana. Dili na mo'y suga ng pag-asabot sa Ginoo. Ang atong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kana mang tulo mo'y makapalangit nato, pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kinahanglan di gid na mapaong, inigduol sa Ginoo, siga gina siya. Sa ato pa, buhi ang imong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Panalitan, niabot ang Ginoo sa inyo, siga kaig mata, daghan kayog patik, niya gigutom, niya warabay balay kapuyan, gusto anha mo puyo sa inyong balay, bisag mga usalang kasimana. Ang saman, imong dawaton o dili? Kinsay mudawat, tasang kamot. Mawa na. Pawong na ang inyong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kaya niingon man si Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Mawa na. Wa na kamutuo ana. Wa na sa kamahigugma ana. Wa na sa kamulaom nga mauna si Kristo. Sige, usbo na kong pangutana. Naay mo abot sa inyong balay, siga kaig mata, daghan kaig patik. Mao paglaya gikas prisuhan. Kinsa may mudawat ninyo aning klasihas tao, tasa kamot. Sa choir to ay upat ka buok nga ni isa, dinhi wa gyud bisan usa. Ang tawag ninyo sa Ginoo aning klasihas mga tao, mga danghag. Mga danghag. Foolish. Dili wise. Nagpaabot as Ginoo, pero lahi ang atong gipaabot. Muna, ikaduhang requirements. Nga ikatulong requirements, kinahanglan mukuyog taniya, inigabot niya, kuyog gidayon. Kay maawahi gali tagamay, niya isira ng pultahan, ang Ginoo di na kailan nato. Una, inigabot gid niya, kuyog dayon. Unsa man ning sitwasyon na, panalitan, muingon ang Ginoo, stage 4 cancer na ka. Unsa man, gusto pa kang maayo o mukuyog na kas Ginoo? Ayan, mo struggle pa ka, pakimo pa ka, tanan, aron maayo ka o mukuyog na kas Ginoo? Kuyog dayon. Ayaw wag tanga ang imong pagtuo. Kay matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, bisag mamatay ta basta kuyog nato sa Kristo, mabanhaw ra pud ta ug mukuyog ta niya sa wala nagyoy katapusan. Nya nganong mahadlok man kang mukuyog sa Ginoo, sige magyog kag pakimo diha bisag stage 4 na. Ayaw na lang. No. Mas may pa kanang imong budget pakimo, ipalit tala na nimog slot. Nga naman, kay pinaagis imong pagpalit og slot, dunay mabulahan nga mga tao nga mao ang simbahan ug ang mga nanginahanglan. Unya, unsa may mahitabo nimo, mabulahan sad ka. Kay matod pas Ginoo, unsay imong gibuhat sa imong isig ka tawo, mao sad nay imong gibuhat nako. Ang sukdanan nga imong gigamit sa imong isig ka tawo, mao sad nay sukdanan nga imong gigamit na akong gamiton nganha kanimo. Nabita ko'y kaila nga dato kay ni siya, pero nasakit og cancer, colon cancer niya. Wala, terminal stage na siya. Nainibisita niya nga iyang mga higala niya pagka siging istorya-istorya, na overheard niya samtang gahigda siya, ga-istorya, gahinunghungay itong iyang mga kailang ni bisita niya nga ang usas ilang mga kaila, imbargohonon ang iyang balay og yuta, kay naa siya'y datahan nga wa niya mabayri, worth og mga 500,000. Kay dato man ang ilang lugar, dinagko sa ni ilang bayronon. Nga pagkakuan niya ani, pagkadungog ani sa katong gahigda,
nga stage 4 cancer na, ningon siya, ayaw lang kabalaka ana sis, to ako'y akong time deposit, ako tong ipaterminate para mabayra nimo ang imong kanang bayronon. Pagduaw nako didto, kay akong gihilugan, kay suod man sad mi, nakita nako, na istorya nako ang pipila nga iyang amiga niya, niingon ganitong usa nga, dili ko ka tugkad sa gugma aning bayhana namo, kay bisag siya hapit na mamatay, nakahuna-huna pagyud pagtabang sa usa sa among mga close friends nga dunay panginahanglan financial. Kinsa ninyo dinhi nga kanang gailog na kas imong ginhawa nya mohatag pagyud kag 500,000 ta sa kamot. si Kristo moabot sa dinato pinaagi sa mga tao nga dunay panginahanglan, the needy. Kita gani dinhi na maligya gani tag DSAP investment slot ni tag 500,000, lagsik man kay mog lawas wa man mamalit, no? Kana pa bang maghingutas na ka, palit ka? Listen, no? Pero kung lig-on ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma, di gyud ka magpanuko sa pagbuhat ani. So dinhi akong pasalamatan ang tanan nga wa magpanuko o palit og atong slots kadtong holy pads na human nga malampuson kaayo ang atong retreat sa mga pari gikan atong Martes hangtod sa Huwebes, mga 2,200 ka mga pari niya ang atong na-contribute gikan dinhi sa atong parokya, mga 7,036,000 og dako kay gikatabang dito. Salamat kay ninyo, ha. Salamat kayo. Malampuson gyud as in, no? Kami na blessed pod ming mga pari nga dito ni tambong ni adto. So karon kay mao man toy hinungdan nganong atong gihunong ang atong SBF dag para sa kumbinto, balik na sa tas SBF dag. Ganahan pa mo donate para sa kumbinto. May nitingog. Okay pa mo? Okay pa. Sa akong tanaw-tanaw sa tong kumbinto, kay ang katong uban nga atong donation sa SBF DAG Part 1, nakabayad na ta atong mga 7 million para sa atong kumbinto niya kaning gikasubo na ako, no, nga akong gigamit ang ubang kwarta sa uban sa mga dinalian nga mga projects atong gipanggamit dinhi sa atong parokya, labi na gyud sa pagtabang sa mga kabusad kaayo nga parokya nga muduol nato o kadtong mga gipanghatag nato sa pipila ka mga kapilya nga atong gipangtabangan niya na hurot-hurot gyud in taon ang katong Part 1. Mao na ang Part 2, akong tan-aw mga naapanis mga 30 million ang atong gastuhonon niya. Ang atong ibaligya karon nga slots 60,000 katag 500 pesos per slot. So good na ta karon hangtod ta mga matay. Bisan lang gog kada semana palit mo ko sa kaslat, inyong pamilya palit mo ko sa kaslat nya kun arang-arang gid mo pagkabutang duha ka slots ug arang-arang pagyod napo ka slots ana kada semana. Hurot dayon ni nya ang ato sang kuan si Tio katong para sa akong birthday nga manghatag ta og labing minus 3,600 ka 5 kilo rice ngadto sa atong mga parokyano nga mga pobresad niya mopaayo pagitag mga 60 ka balay para sa atong mga kabusad kaayo gubaon kay balay nga mga parokyano. So as of yesterday nahalina na ta sa atong sitio o
15,872 ka slots, na apay 24,128 slots available. Salamat kayo ha. Paktaani kay murag mahurot gitingali ni karong before mag-birthday si Father Siano. Niya ako lang ipakita ninyo ang pipila sa akong napilian nga mga balay nga angayang ayuhon. Na pulos man gid angayang ayuhon pero 138 man kabuok ang ni-apply. 60 ra may atong kuwaon na nakoy mga 40 nga napilian. So sample lang ni siya. Mao na siya yung mga balay nga atong angayang ayuhon. Nagyong gubaon gyud kayo ba? Ay, mga trapal. Ang katong na tarong-tarong og bungbong walang sa nako giapil. Ang kanilang yung mga gipangtap-tapan o mga karton, mga nana ba? Ganahan mo mupuyoan ang balaya? Ambot lang ninyo, ganahan ba mo ana? Ano pa? Nya kana gipuy-an na siya og mga kaigsuon na nato. Manang intaon. So mao na siya ang mga balay nga atong gi planohan nga ayuhon. Salamat kaayo kay naa say ato mga kaigsuonan nga mitabang. Unya ang atong gisaligan nga mo supervise niya na mao ang tag-iya sa LSF si Brad Henry Munisit nya na nasa tay mga grupo sa mga motrabaho na ato nang gi-meeting kagahapon pero mag-meeting pa na siya inigdayong trabaho. So sugdan na karon og assist ang mga balay kung unsaon pag-ayo unya inig ka Martes basig makapangumpra na sa mga materyales Lunes or Martes nya inig ka mga Miyerkules basig makasugod nagtrabaho di lang usa daghanon ang trabahoon nahinay lang usa hangtod maka-create tag pattern unsaon pagtrabaho kini paningkamot ni nato nga atong masugat og mahimamat si Kristo og makuyugan dayon nato siya sa panginahanglan sa atong isig katao. So kung ganahan sad mo makasugat ni Kristo, palit mo sitiyo. Sa ato sang investment slots para ni sa atong pagpalit anang yuta nga tukurana nato kulumbari sa 140 slots nga DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga atong gibaligya, ang atong halin niabot nag 109 slots, 31 slots na lang ang available. Atong pakpakan ang namalit niini. Tag 500,000 pesos ni siya per slot nga naay 25% nga interest per annum. Ang 109 slots kay pledges pa man ang uban, 96 slots ang narimit nangan hinato ang actual cash, nya 13 slots pa ang mga pledges. Kining tag 500,000 pesos dili ni siya sayon. Pero ang ato mga igsuon na initawag nako ni siya Father kanang na ang 500,000 amo unta nang ipa-renovate sa among balay. Nya niingon na lang ko sa akong bana nga kung pwede ato lang usa ning ihatag ngadto sa project ni Father Siano kay sige masatag paminaw niya total wa man ta maglisod og puyo an itong balay medyo karaan na lang kaayo bati na bagnaon kuno ba kinahanglan nang i-renovate nya ila lang kunong huwat-huwaton lang sad kun makatigom-tigom sila. Nakaingon ko niya nako sa imong pag-prioritize sa inyong pag-prioritize sa panginahanglan simbahan siguro jud ko nga i-prioritize pod mos Ginoo sa iyang mga grasya. Nga igsuon si Kristo misaad og kinabuhing way katapusan para sa mga tao nga andam nga mosugat niya nagpabiling buhi nagdilaab ang ilang pagtuo paghigugma og paglaom. Matud pa sa atong tubag sa atong salmo sa atong tubag
ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Inikamatay na nato ang mahibilin, ang buhi, maugyod ang atong kalag. Ang atong kalag mauna ang tinuod natong pagkatao. Niya kay buhi pa man na siya, nangandoy siya sa Ginoo. Kasamtang buhi pang atong lawas, sigihan natog hatag o Ginoo ang atong kalag. Aron inikamatay na sa lawas, kay mamatay man gini atong lawas, wa may magpabilin aning buhi, ang atong kalag diritso dayon matud pang San Pablo, sugat sa Ginoo, iisa tangadto sa katinatasan bahin sa gingharian sa langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ba imong tupad? Ingna musugat tas Ginoo sa dili madugay. Ingna. Importante kay na nga makaibaw tang musugat kita sa Ginoo. Basig tuo mo nga dili kita makasugat sa Ginoo. Mga matay ra kita. Mao na nindot kayo nga doon natay buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma matag adlaw aron sa dangatong isig katao mahimo sang buhi ang ilang kinabuhi. Pinaagis atong paghigugmaay o pagtinabangay. Manindog ta atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon diha sa pagampo, muduol kita sa atong langitnong Amahan uban sa madasigong pagtuo, paglaom o paghigugma. Muingon kita, mapuangurong Amahan, dungga kami. mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanan nga gitawag aron sa pagpangalaga diha sa simbahan, magpanalangin ug magmabungahon diha sa ilang pagbudlay, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maningkamot nga matubbagan ang mga panginahanglan sa mga kabos ug sila nga walay kahimuan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagpahimulos sa mga kabos ug naghikaw kanila sa ilang dignidad, mo talikod sa sala ug mohangop ug modawat kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga tinguhaon nato ang pagpasiguli aron mo patigbabaw ang kalinaw sulod sa atong kasing-kasing diha sa atong kabanayan ug diha sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan
Pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuang urong amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong amahan, dungga kami. Nga ang mga matuuhong na naguna kanato makasulod na sa kapahulayang dayon dito sa langit ng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong amahan, dungga kami. Amahan, dungga kining among mga pagampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa pisulikan sa imong mga kamot, alang sa pagayag ug umaya sa iyang alan, alang sa atong kapuslanan sa tibukang santos sa simbahan. O Dios nga maluluyon, dinhi niining Eukaristiya, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, og tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo,
nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila kay Malawat kanimo, man pagmalumulaang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo, pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himua kami nga makanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang companionship with Jesus, ang pagkuyog ni Jesus. Nya mahitabo ra ni kung doon natay pagpangandam kanunay, pinaagi sa buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma. Salamat sa mga mialagad nato karon, mga kuyog ni Jesus nga mga maalagaron, ang atong pimag, ang atong mga ushers ug usherates, ang atong mga Eucharistic lay ministers, mga sacristans, ang atong love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ug ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ug ang ato sad nga mga parish personnel nag-andam sa atong simbahan, o ang tanan ngaming himo sa formal offerings, pinanguluhan nila ni Mr. Nelson o Mrs. Nanette Rubio and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Nya, mauna to, padayon tagpalit o mga slots, ang atong SBF DAG, ato nang gibalik, tag 500 pesos per slot. Nya, mga 60,000 ka slots ang atong gipamaligya sugod karon. Ang ato sad nga sitio na apay available nga 24,128 ka slots, kutob na lang sad ni karong November 24 kung mahimo lang ato na ning mahurot og palit. Nya sa ato sang investment slot nga Divine Solutions and Prosperity, na patay 31 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Sa makausa pa atong pakpakan ang namalit sa atong mga slot. Salamat kayo. Nya ako sad mong hangyoon padayon sa sigig sunod suporta nining atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod. Siguro alang nga mao ginay inyong ma-view kada adlaw, anha mo diha mo like, mo share, kay naa may daghang mga lain sad nga mga vloggers nga nigamit sa atungan ug sa atong mga misa. Nya likay ninyo ang mga scammers kana mangayo na gani kwarta, or mo donate ba mo nganhi padung sa tong parokya, siguro agyod nga dinhi mo ni communicate, pinaagi an itong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Unya, ang kuansad, ang atong official gyud nga Facebook page, mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan, dili Padresiano. Why Padresiano nga official nato nga Facebook page. So kung mo kuan gani mo communicate mo, tanawa gyud nga maunay mga official persons ang inyong nakontak. Ay ato ra bang niagi sa mga adlaw diha gyapoy ning sud nga scammer, may gani kay nagduda na ang gustong mo donate. Iya namang gibutangan dito laingan ang contact person nganla na mag Rosemary niya ang naong pagyong gibutang, ang naong ni Sister Nara, ang atong treasurer. So nahibong Sister Nara nga ang iyang naong na pero iyang Rosemary naman. So bisag unsa na lang ilang buhaton para lang gyud maka scam. So salamat sa inyong pagsuporta, basin pag natay dako-dako na nga madawat sa YouTube karong buwan sa September Oktubre din. So ang inyo sang pagsuporta dinhi pinaagi sa inyong mga donations, love offerings para sa atong parking areas,
o sa atong mga CRs o uban pang mga facilities nakatabang kay na. So padayuna na ninyo. Nga salamat sad sa inyong pagkabuutan nga mosunod na gyud mo sa atong mga asherates o sa atong mga pimag sa pag sulod dinhi simbahan o sa pagparking. Malangit na gyud mo ana. Nga salamat sad sa pagpadayon og dala sa inyong mga kabataan dinhi sa atong simbahan. Ambot inyo ba kaning gitudluan sila unsa toy atong motto nga gisigihan natog pa-recite ato kunong testingan og recite usab. Ready, go. Niabot ng mga 59 kabuok ang ni-recite. Arang-arang na. So atong recite og usab kanang kusog yun. Mangupya na ta. Ready, go. The best is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Pakpakan na to ato mga children. Salamat kay mga children ha. Inyong kabuutan nga sige gimog simba. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Ginoo.